I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Nakita ko na ang kamalipayo ni Dana. Wa na'y makababag pa sa kalipay sa akong apo. Kay malipayo na usab sa iyang kaminyoon karon si Abigail, uban sa kong apo nga si Jeric. Musunod na usab unya sila sa pagpakasal, sila si Dana ug Andy. Thank you again. Kaganina pa kang nagsige pasalamat. I can't help it. I feel so lucky. Imagine, mananaw ang tanang empleyado na mo nga mga papay kung mulabay na ko nga kauban ka. Ha? Oh, walang ko magabantay. Really? Huwag ka magkabantay nga matutok ang tanan ni mo? Wa. Nakafocus mo gud ang akong atensyon mo. Really? Of course. Asa pa man din ako i-focus ang akong mga mata. Gawas ni mo. Hmm? Thank you. Asta? Oh, ikaw. Ha? Ikaw kung asa ka ganang mata. Mga unta? Kanonte ka? Ha? Ikaw? Musugot ra ka? Ikaw? Tinawad? Ako yung mabot. Dol na lang ta. Act as if we are so in love with each other. Sila nga tubangan ni Lula. As if sud sa pilalang kasimana. You are madly in love with me na. One thing more. Always wear a smile sa ilang atubangan. Ayaw silang pakita ang napugos ka lang nining maong kaminyon. I hope I made myself clear. Huwag ka lang isulti. Igo ka lang manghupaw. May angay pa ba kong isulti? Wa. Kaya di sa di ka paminahon. Nahibaw ko. Buhata lang ang imong katungdanan isip akong asawa. Ug wa tay mamahimong problema, Abigail. Luwas na. Apo, ni ana mo, nabalik na mo. Hello? Abi ko madugay pa mo sa pagpauli. Gimingaw na kay kunimo. Lo, pamina ko. Kaluyan ka sa Diyos. Maayo kay nauli na mo. Kumusta ang inyong honeymoon, ha? Na-enjoy pa mo? Nauli man lagi mo nga wa pa mahuman ang inyong bakasyon. Kini mong apo manggudlo. Gimingaw na kuno siya nimo. Wa kuno siya maanad nga malayo nimo. Kining apuha, naunsa ka ba, abi? Pag-anad-anad na nga, di na ta mag-uban matag-adlaw. Kay minyo ka na. May kaugalingon ka ng pamilya. Hello? Nala, sige na mo. Padayo na mo sa sur sa bahay kay isiray ko na pagbalik ang gate. Uy, ni ana sab ang sakyanan ni Ma'am Dana. Ni ana sila. Sila?
Kasi yung kauban. Kanunay man silang mag-uba ni Andy. Kuhaon siya kanunay ni Ines sa iyang opisina. Oo. Mao ba? Kalit siya miakpay na ako. O gipislit niyang ako kabaka. Sila si Kuya Jerry ka na og api. Ni ano na sila? Kadiyot, ako na yung ablis pultahan. Thank you. Ma'am. Ako na untay mo abli ni mo, pero naunhan man ko ni Andy. Ako nang obligasyon oy. Isip boyfriend. Usto Sam. Tana? Gikuptan niyang akong kamot. Let's go. Nagkuptan na sila sa ilang kamot. Ganong bitoto kanilang mayo. Kiss me. Unsa? Jelika, let me do it. Oh, Kuya? Welcome home. Pero please, kung pa mamatagpaw sa inyong honeymoon, get a room, Kuya. sorry. Wala ko kapungi. Can't get enough of my wife here. I could see nga close na kimundo. So, kamo na? Kami na. Musunod na unya sab mi sa pagpagkasal ninyo, Brad. Uman ko makagraduate. Babe. Magpakasal pa. Soon. Nga sa ato pa, wa pa. So, don't brad me. Kuya? Okay, sige. Jerry. Baby, let's go. Mauna na mi, Danes. Okay, Abby. Magsunod mi ninyo. Babe, sorry sa batasan ni Kuya. No. Okay na. Gusto mo sad siya. Ako gatong sayo. Nakibrad ko niya nga di pa man ta kasado. So, it's my fault. Babe. Oh, I'm glad nga nauli na kamong duha. Though nahibong ko nga giputol ninyo ang inyong honeymoon. Gisultihan der kas rason, Lola. Kining akong asawa, sobra ka-attached sa iyang apuhan. Mura pagbata. Buhilak magabi kay gimingaw siyang lolo. Sige sabay ba na nga dili matandog na, di ba? Oh, such a sweet girl. Swerte ka kayo, Juan, nga nagkaapo ka og sama kabuutan ni Abigail. Tinuod ka niya ng dapita, madam. Swerte gyud kayo. Swerte kay ko sa akong apo. Buutan, kugihan, manggihuna-hunaon. Ug bakakon. Unsa? Ha? Unsa Jake, apo. Unsa to dong? Unsa gud ka nang imong gipanulti? Nga bang ingon man ni Ana ang inyong mga reaksyon? You got me wrong sa akong gisulti kaganina. Nagsiguro ko. Oh, kun mao. Unsay bote mong ipasabot sa imong giingon? Bakakon siya tungod kay Jeric. tungod kay matod pa niya sa among paglarga. Di siya muhilak kung mingaw na siya ni lolo niya. Pero unang gabi pa lang sa among pag-abot dito, naghilak na siya. Ugwa na ko ilang gibuhat kundi ang pag-amam na lang niya. And so I decided nga putlon na lang ang among bakasyon. Nga naluoy na kay ko sa kong asawa. Apo ha? Ikaw yun. Lo. Pasaylohan nga mao kanay nahitabo dong Jerry. Oh no. Don't be low. It's okay.
I'm so happy sa mga panghitabo karon sa inyong kinabuhi, Jeric. Si Dana usab nakita na usab niya ang lalaki nga alang kaniya. Usa ka buutan og responsable usab nga lalaki. Di ka siguro ka, Lula? How sure are you nga dili lang unya niya pahilakon nga kumangon? Ha, Lula? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!